Showbiz or Balita. Gipahimangnuan o gipahimduman ni Department of Health Undersecretary Randy Escolango ang kontraktor sa nagpadayon na konstruksyon sa 4-story building sa Northeastern Misamis General Hospital human sa iyang personal ug hugot nga site inspection adlang Huwebes Enero 29, 2026 sa lungsod sa Villanueva kauban ang mga opisyal sa DOH. Atol sa inspeksyon, klaro nga nakita ni Yusek Escolango ang grabe nga kalangan ug kakulang sa pagpadagan sa proyekto bisan pa man nga gi-extend na ang target nga pitsa sa paghuman. Mas nakaalarma pa, walay bisan usa ka representante gikan sa DPWH nga nag-supervise sa site ug wala usab siya nakitang site engineer nga klarong lapas sa hustong proseso ug pamalaod sa gobyerno. Siyempre, kaya naman nagiging mabagal lagi yan kapag hindi tumutupad sa mga kasunduan na nakalagay sa kontrata. Kaya umaapila din kami sa DPWH na sana ay tingnan nyo itong lugar ng Northeastern Misamis General Hospital. Maapila kami dahil dinatnan namin wala namang opisyal or naka-assign na DPWH. Wala din kami nakitang site engineer. Meron yatang site officer in charge na nandoon at mukhang hindi ganon sa dami ng tao na ipinangako sa amin na dapat araw-araw na nagtatrabaho doon, hindi ganon ka dami. At pagka ganon may pagpatuloy natin ay baka hindi natin matapos on time itong construction na ito. Sumala sa giingon sa personahe sa site, mahuman kuno ang ground floor sa Marso 1 apan subay sa aktwal nga kahimtang sa proyekto, klaro og dayag nga imposible kini matuman tungod kay layo pa kaayo ang dapat trabahoon. Sa pag-iikot namin, dapat mukhang hindi mahihirapan na matapos ito kaya ang amin binanggit sa aming mga tao dito sa DOH ay dapat makipag-ugnayan ng mabuti dito sa DPWH na sila nag-i-implement nito at yung doon sa kontraktor. Magpatawag ka agad dahil sa tingin namin baka malabong matapos ito ng March of this year. Tungod ni ini, hugot og walay lipod-lipod nga gipahimangnuan ni Yusek Escolango ang kontraktor nga kung mapakyas sila sa ilang gisaad nga completion date sa Marso 1, 2026, ipahimo ang liquidation sa tanang gigastos nga pundo ug direktang i-blacklist ang maong construction company. Dapat mag-double time sila. Yun ang aming pakisuyo dahil kami sa DOH kapag ngayon po maghihigpito kami, patutupad natin yung nasa kontrata. Kapag hindi naipatupad sa tamang oras, manghihingi kami ng liquidated damages. Pagka hindi nila nagawa sa tamang panahon, ay ipapa-blacklist natin yung mga kontraktor na hindi tumutupad sa tamang kontrata. Gipasabot usab sa undersecretary nga kung ma-blacklist na ang maong construction company, mahimo na silang dili qualified sa pagdawat og bisan unsang proyekto sa gobyerno, lakip na sa DOH, DPWH ug ubang ahensya sa estado. Ingon man sa pagdawat og proyekto gikan sa mga pribadong institusyon tungod sa ilang kapakyasan sa pagtuman sa obligasyon ug standard sa konstruksyon. Ibig sabihin, hindi na makatatanggap ng anumang kontrata sa gobyerno at syempre yung mayroong ang reputasyon niya hindi nakapag-deliver, baka hindi na rin tanggapin maging ng mga pribadong kumpanya. So dapat yun din ang apela natin sa kontraktor, makipag-ugnayang mabuti agad dito sa aming officer in charge ng ating hospital dito at sa ating regional director para dagli ang maisaayos kung mayroong mga pagkukulang ay matugunan agad. Gipahayag usab ni Yusek Escolango ang iyang dakong kabalaka ug kasuko sa kahimtangan sa proyekto ug nanawagan sa DPWH nga dili magpabaya, paspasan dayon ang trabaho, padad-an og permanenteng personnel sa site ug hugpitan ang presensya ug responsibilidad sa site engineer. Kay ang kapakyasan ni ini direktang makaapekto sa kahimsog ug kinabuhi sa katawhan. Yung konkretong hakbang kasi iisa lang talaga. Mag-double time talaga sila dahil meron sila ipinangakong panahon na dapat tapusin nila. Hinumduman nga si kanhi Congresswoman ug karon Gobernadora Juliet Uy ang nagtukod sa ligong legal nga basihan alang sa pagtukod sa Northeastern Misamis General Hospital nga gipunduhan sa DOH samtang ang DPWH ang gitugyanan sa konstruksyon.
Matud pa ni Yusek Esculango, dili na madugay pa ang katawhan sa paghulat kay ang maong hospital dili luho kun dili usa ka kinahanglanon ug ang padayon nga kalangan usa ka seryosong kapakyasan sa pagserbisyo sa publiko, dili lamang sa Misamis Oriental kun dili sa tibuok nasod. Alang sa tinuoray nga kabag-uhan, kini si Kin John Pacaldo, Bangon Miss Or.